Usa ka bungo sa tawo nga dunay mga dagom ug litrato nga gituhang gigamit kuno sa black magic. Napalgan sa usa ka residente samtang nagapanglimpyo sa ilang luna sa General Santos City. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Giputos sa usa ka color blue nga panapton kining usa ka human skull o bungo sa tawo. Diyang napalgan sa usa ka residente sa kasagutang bahin sa usa ka luna kung asa kini nagapanglimpyo sa Purok Placida, Barangay Kalumpang, General Santos City, banda 4:35 sa hapon adlawng Sabado. Sige ko nagagi-agi diha, mulingi man gid ko sa iya daw di ko mahimutang ba. Ako gid siyang gitanaw. Tao gid siya. Mga sulat, mga lata naman tong uban sulat. Moto. Mga kapuso, gawas sa bungo nga napalgan dinhi mismo sa area, doon na saya litrato ang napalgan o nakitaan. Kung asa makita nato ang hulagway sa lalaki o sa babae. O sa likod niini posibleng nakasulat ang ilang mga pangalan. Matud sa kapulisan, posibleng gikan kuno kini sa sementeryo. Giingong gigamit sa black magic. May posibilidad nga gikuha lang to sa sementeryo kay ang amon investigator na mo amon intel nag-walk through sa sementeryo may nakita kami dagan nga mga open nga mga nitso dito. Mura gigamit sa kung may exist pa ning kulam mura gigamit dito kanang mga black magic ang bungok mura karaan na kayo. Gidudahan sab sa laing residente kinsa nagabantay sa usa ka pampublikong sementeryo sa syudad nga basig ang kadtong usa ka tawo nga nahinabin ini sa milabayng bulan ang nagbilin sa maong bungo. Nang gamayon siya, naka-t-shirt siya kanang kumuplat siguro og marin t-shirt, then naka-kuan siya, naka-jungle, then nagdalagbag, na mga kwintas, kinang mga cross-cross. Mutana siya nga pwede ba makasulod diri, gingna na mo nga dili pwede diri kay government man diri. Hinuon ginaimbestigahan pa kini sa kapulisan. Duna sab kini pahimangno sa katawhan. Dapat gidiwasan nato na kay una ang remain sa mga tao dapat irespeto po nato pati sa pamilya. Dili na dapat nato nga dula-dulaan ng mga klase nga mga butang. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.